Dala din ano, dala din sandila. Ikaw na ta, ha? Ikaw na ta, gutom na tao. Ha? Ang barang tayo kanunta na kanunta. Kanunta. Tubig, supply sila. Yeah. Sige, ang bala na makaon na ta. Bala na makaon na ta, kay gutom na ta. Kamaton ang oras subong ma-quarter to 7 dari kamaton na. Ari kami dito nan sa salakyan. Salakyan nga hinulaman. Actually mangyapon kami sa fishing port kami mga kamaton. So, ari ni tanan mga kapuhan ko. Makita mo nang isa ka baragubay mga kamaton no. Yes, shout out sa mga subscriber kag viewer. So, may labi sila mga kamaton, pakita ta. Taon na rin tanan sila oh. Kumusta ka muna tanan sa likod? Nagutom na. Nagutom na. So, are, maguna gali kamaton na hapon nga linya. Yes, kamaton na rin na kami sa fishing port gali. Are na, maudak na ni kami subong sa ngamon nga pangyapon no. Pag-graduate ang hapon pa, gali nga, ano, the only one, my girl. Yes, so nakagraduate man siya sa wakas. Amo ni, biyahe lang nga biyahe sa taxi ni. Pula di makagraduate. Yes, yun ang fishing port mga kamaton. Are, yes. Oh, mabayad din sa gwardiya oh. May balayan din daw $7 ko ron eh. Magyapon na kaya mga kamaton ah. Yes, so video. Sige. Nagari kami di sa fishing port. Ari mga kapuhan ko. Ari talaga mga kapuhan no. Yes. Ari. Oh, satat. Okay. Yes. So ari na. Kompleto kami di tanan. Ya. Oy, ganda pa berjong mo hindi sa kanggaw. Kami kadamo sa mga mata no sa kabarugay. Ano nang isdaw? Amen. Yes, so kaya pala rin mga mata. Picture ba? Hindi kayo ba pong kawel? Oh yeah. Yes. Ban. Lisi. Olaisa. Yes, at ako no? Out. Yes. Mama na rumah. Dala din ano, dala din sandila. Ikaw na ta, ha? Ikaw na ta, gutom na tao. Ha? Ang barang tayo na kanunta na kanunta. Tubig, supply sila. Yeah. Sige, ang bala na makaon na ta. Bala na makaon na ta, kay gutom na ta. Oh, misi oh. Yes. Oh. Kung sa tato nila isa. Namuli kami kadamo sa umong kamaton. Sa likod po. Kaya si matong taon. Ariyo. Bilin. Si Kag Bileno. Yes. Namuli kami kadamo sa likod.
Isa ka ba na gubay o sa Piakas side? Piakas side ko isa ka ba na gubay? Yes. Busog na busog na ta. Thank you. Pinaka-graduate ka nga po ng batang babae. Yes. So, congratulations. Thank you mga kapatid. Yes. Nabira pa ganda si Mrs. Patol. Ang gutong ko. Yes. No smoke kamatol. Thank you pala mga kamatol. Kapila na kami din magbalik mo. Number 18 is namon nga kaya so pwede nga ginakan na. Ano isa? Yes. Ito mga pukas punta dito. Ito. Luwag na gubay kami digiri kamaton sa bunga gabi. Japon. So, thank you sa tanan. Pili mga model ka dito sa fishing port. Mag kaon number 18 na nga mo suki di. Sa taot kay lolo mo maton sa taot. Ako ko tapos nakaon ato pag isa. Yes, thank you mga kamaton. Ngayong gabi sa inyo tanan. Ngayong gabi. Yes. Ito na nga po kung akyo to. Yes, so ayun kami. Wala sa tatanay. Banya po na ta. Pulay-pulay lang. Okay. Bago lang namin gali abot yung mga kamaton na. Puro ko nitanan mga kapuhan. Oh, wow, mga sortiro na. Oh. Sortiro ng mga kapuhan ni Maton. Oh, yes. Ari, bago lang abot. Tapos lang yan po sa fishing port. Ano nakatata? Ako na si Mrs. Maton. So, thank you pag mayong gabi sa tangan. Thank you.